Usa ka adlaw niya nga, sa dihang magmata nako sa buntag, paghuman ako og ampo, kapi-kapi dayon ko didto sa among bintana. Og sa dihang nagkapi-kapi ko, akong nakitaan ang akong asawa. Nakitaan ako akong asawa. Ay, luoy kaayo. Nanglaba ko sawa ba? Huna-huna dayon ko sa ako buhaton. Tan-aw ko sa usawa, luoy man. Akong gibuhat bitaw. Palit na lang ko katulong para dili na ko kit-an ako asawa, oy. Para dili niya ko maluoy ba. Pero, jadi ang nahigda ko, nakauna-huna ko sa ulong sa Ginoo nga, "Love your wife." At doon na nako, be. Tabangan ako asawa, be.